Upat ka mga sospek sa pagpanuli sa usa ka pawn shop sa Iligan City sa milabay nga semana nailhan na sa kapulisan. Mao mga sospek duna nay mga daang samang kaso. Nailhan na matud pa sa Iligan City Police Office ang upat ka mga sospek nga mituli sa usa ka pawn shop sa Barangay Tomas Cabili sa Iligan City niadtong July 12. Dugang sa kapulisan, namugna ang cartographic sketch sa mga sospek sa tabang sa mga eyewitness. Migula sab kuno sa ilang database nga duna na diay kasong robbery ang mga sospek. Sa karon nagpadayon ang case build-up aron hingpit na nga maduso ang kaso batok sa upat ka mga sospetsado. Dili gid makahatag ang katong maong ang maong tagtungod because ang gipangayo sa atong of course sa PNP is ang mga resibo atong mga wala na alahas and they cannot provide it. So we cannot speculate, we cannot estimate sir kung pila not unless na yun tayo makita na mga papilis no coming from the others. But the important thing is makuha na to sir, mapaila na to ang kaso.